Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pakaysa sa giyang kaiya bulan na Ramadan, nagususumbagun o mga ulama tanu, rahimahumullah. Anto na ikukuman, agyang kutuwa di kapusa wata si bulan na Ramadan. Adna sa kataw, alokas ay ni pakaysa iyan, at tigyan na suwataakan na may ito iidid. Ugaid na sa kanyan na dis kanyan di mamuwasa sa ikubulan na Ramadan. Minsan panagyang kutwa wataakan na sabab sa gyang kutwa kay ito iyan iidid na kebinasaan sa kanyan nagyang kutwa din yan di kapusa. Ino, bakan sa kanyan separi sa gyang kutwa din yan di kapusa. Nagyang kanan apakaysa na ayad na sumimbago nagyang kutwa isa kung mga ala ulama tano, asi Sheikh Muhammad ibn Al-Uthaymin. At tigyan aamay kagyong kuto amay tuawatan na das kanyan kabaligi na kanabaon ipapaliuga tagyang kuto kapusa. Ugay na amay kagyong kuto awata na kuruganian agyang kuto kapusa kanabaon na kararagani na isuon din agyang kuto kapakapusan yan. So mga sahaba radhiyallahu anhum na ayabtadiran nagyang kutuwa mga watairan na diran di pakapamuasaan sa ikubulan na Ramadan. Taman sa gyang kutuwa mga watakiran na penggura o kadin sa gyang kutuwa paman na kegedamiran na kaor. Ugaid na tembenganiran na gyang kutuwa mga watairan sa tembenganiran sa mga gita-gitaan. Ugay dati kong mga ulama tano, na amay kamatan to agyang kuto awata na kebinasaan agyang kuto adin yan di kapusa na separan tano siran. So Allah subhanahu wa ta'ala na inisaparian si arkatano, ubat tano ibagay agyang kuto atamok o mga wata amatatagura katano, aipkela katano to ubay rambed no to mabinasa agyang kuto atamokiran, nalagi demam butua ikewantano ikelakatano uba kabina sa sumanga lawas umanga watatano nalagi dutu mambu pamanian na mas taralbi ipali isapartano si iku mga watatano agyang kuto kapusa. Ugay nagyang kuto kakesaparitano kiran udi na kaseparitano kiran kena ba maka uukit sa giyang kuto batanusiran din na mapranig kagigiyang kuto at tigong mga ulama na kena bagyo ito'y patot adi tano di kipikin dulunaan sa ipong mga watatano sa giyang kuto kapterbiya at tano kira. Balasang kanu Allah sa madakal amapya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.